Mayong pagtimbaya kanatong tanan mga kaigsuunan. Malipayon mi karon nga makigdugtong kaninyo kami mga biblical counselors dinhi sa Davao City. Ako si Pastor Villegas. Ako po si Pastor Freddy. Ako si Pastor Boyet. Ako si Mr. Lakanay. Ako si Pastor Aking. Ako si Mrs. Crusit. Shalom mga kaigsuunan. Sa akong giingon kaganina, kami tong mga biblical counselors dinhi sa siyudad sa Davao. Ug tungod sa atong mga panghitabo karon sa atong kalibutan, nagkasabot kami sa paglunsad og programa aron diha mapahungaw nato ang atong mga panghuna-una ug pagbati mahitungod sa mga lain-laing hadla sa atong kinabuhi karon. Busa, matag Domingo human sa binisaya nga pagsimba online, musunod kining maong programa nato. Karon among hisgutan ang mga butang nga naghatag kanatog kahigwaos or sa in English pa insecurity, kahingawa or concern, kagubot sa atong mga huna-huna, confusion, ug labaw sa tanan mga igsuon kaning giingon natong kahadlok, fear. Manghinaot kami nga among matagbo ang inyong personal nga mga kahangawa dinhi niining maong programa. Usa una among pagahisgutan kining giingon nato karon og pandemya ang COVID-19. Unsa man atong panglantaw mahitungod niini? Angay ba mga igsuon nga ato kining kahadlukan? O nganong mampong angayan man nato kining kahadlukan mga igsuon? Kung aduna kitay pagsalig sa Dios nga atong dalampanan, wala gyud kitay angay nga kahadlukan. Ay ang Salmo 91 nga gisulat ni David nagpasalig nga dili gayud kita matandog sa bisan unsang panghitabo sa atong mga kinabuhi. Nagaingon kini dili mo abot kanimo ang kadautan ni magapahaduol ang kamatay sa imong balong-balong kay siya magampo sa iyang mga manulunda sa pagtan-aw kanimo, sa pagbantay kanimo sa tanang nimong dalan. Apan mga igsuon, dili gyud pod malilong nga mahadlok gyud ta niining giingon nato nga pandemya nga COVID-19. Kahadlukan gayud kining COVID-19. Ug angay gayud kita nga mahadlok niini tungod kay dili ni usa ka komedya or joke sa kadako sa iyang epekto sa atong nasod, sa atong panginabuhian, sa atong pamilya, sa atong mga ari-arian, sa tibuok kalibutan. Nibati gayud og grabing epekto. So angay gayud kita nga mahadlok. Aron sa paagi nga sa atong kahadlok makakita tag pamaagi unsaon pag counter unsaon nato pag sukol niining atong kaaway nga dili makita. Busa man gani ang atong mga gamhanan nag awhag gayud kanato sa pag social distancing, mag face mask, mag face shield ug maglikay gyud kita nga mugawas kung dili man lang importante ang atong gawason aron dili ta carrier o dili ta maka-contaminate sa mga kaigsuonan. Kay kung dili ta motuman ana sigurado nga di makontrol o mas dugay mahuman ang ato ang gikahadlukan nga virus o mapildi ta niini nga away. Bisan sa among kasinatian kay kining akong asawa frontliners man ang iyagyong himuon dayon pag uli sa balay dili mosulod hubuon ang iyahang mga gipangsulob nya maligo labhan dili gyud siya musaka hangtod dili malimpyo o dili ma-disinfect ang mga gamit niya gikan sa ospital aron maprotektahan kami nga iyang kauban sa panimalay. Pero taliwala niining mga kahadlok nato
ang saad sa Ginoo alang sa mga katawhan niya. Ug bisan pa kanato karon buhi hangtod karon sa mga kasinatian sa uban. Ug angay natong batunan gihapon. Ang Salmo 23:4 nag-ingon, bisan magalakaw kita walog sa landong sa kamatayon, dili ug wala ko'y angay kahadlukan. Ang imong baras ug ang imong sungkod kini nagapalig-on kanako. Ako nakasabot sa kahadlok nga gibati sa kadaghanan nga dala niining pandemya sa COVID-19. Labi na ngadto sa mga tao sa pamilya nga adunay daggagmay kabataan. Sama kanamo nga anaa pay mga bata ang gagmay pa in taon kaayo. Nasabta namo ang ilahang gibati nga anaa sila'y kahadlok. Tungod kay sa panahon nga kung adunay usa sa pamilya nga matakdan, nabala kami. Kinsa ang moatiman sa mga kabataan. Kinsa ang mamalingki, muluto, ug kinsa pod ang maghatod sa ilahang mga modules kay nag-eskwela man kini sa layo nga dapit, ug kinsa pod ang mutudlo kanila kung ang usa ka membro sa pamilya mataptan niining virus nga dala sa COVID-19. Lisod apan dili nato angayan nga kabalakan ug kahadlukan tungod kay nasayod kita nga kining tanan pagsulay lamang diha sa matag usa kanato. Wala pud kini nagpasabot nga wala ta mosalig sa Ginoo, kundili nagpasabot kini nga padayon kita nga gisulay tungod kay anaa kanato ang lig-on nga pagtuo sa Ginoo. Gani kami ingon nga pamilya naa kaniya nakasentro ang amo ang mga pagbati, naa kaniya nakasentro ang among pagtuo ug pagsalig. Tungod kay kani as family naami kanang bersikulo nga amo agayod nga gibatunan diha sa among matag usa ka kinabuhi labi na sa among pamilya, diha sa sulat sa Ebanghelyo ni Jesus sumala ni Juan 16 bersikulo 33 nag-ingon, gisulti ko kini kaninyo aron dinhi kanako makabaton kamo kalinaw dinhi sa kalibutan aduna kamoy kagul-anan apan sumalig kamo gidaog kuna ang kalibutan. Mao nga kami ingon nga pamilya wala mi mobati sa kahadlok niining pandemya nga midangat kanato tungod kay naa na ang lig-on nga pasalig sa Dios alang kanato. Apan ingon usab nga lumulupyo niining nasod sa Pilipinas, anaa kanato ang pagtuman sa unsa may mga protokol nga gihatag sa atong panggamhanan. Akong nasabtan ang imong sitwasyon, Pastor Buyit, niini nga mga butanga, labi na diha sa imong pamilya, nga pay mga bata nga mga gagmay, ug sa imong asawa, nga dili gyud nimo sila pagawason aron nga dili ma-expose sa mao nga virus. Ug ilabi na nga ang mga expert or ang ato nga gobyerno nagahatag gyud kanato og giya aron nga dili kita matakda niining mao nga balatian. So sa kabutang nga ato nga mahinumduman nga dili na lang gyud kita mo gawas kon dili importante nga ato nga gawason labi na diha sa mga tao. Tipon kita sa daghang mga tao nga dili nato kay mailhan kung asa sila gikan. Ug ilabi na diha sa mga tao nga ma-expose kita ni anang giingon og asymptomatic, walay symptoms sa ilang gibato silang lawas apan carrier na sila sa COVID-19 sa kana ka peligro nga butang nga mahitabo kanato ilabi na nga mo sulod kita sa tong panimalay ug adunay mga kabataan nga anaa didto mga anak. Apan dili pod nato malalis diha sa ato nga sitwasyon
labi na sa ato nga sitwasyon. Sama ka nako nga usa ka pastor, nagay panahon nga adunay moanha sa akong balay or ako maoy mo bisita didto sa mga balay sa akong mga members. Unsa may tong buhaton ni ana nga ni aman ang kahadlok nga atong gibati tungod ni anang COVID-19 nga matakdan ta. Siguro ato gayud nga ibutang sa atong mga hunahunag kasing-kasing nga kinahanglan kita nga mosunod unsa ang mga patakaran sa atong gobyerno para nga dili kita mahimo nga career niini nga sakit o dili pud ta matakdan. So, gihapon nga tumanon ang hand washing, pagsulob og face mask o ang social distancing. Kung madto dito sa panimalay ang dili nato tagdon kay basig nagdalag virus, so kana gihapon ang mga protocols, health protocols ato gihapon nga imuon. Ang ato nga mga mainiton nga relasyon sa atong mga kaigsuonan, sa atong pamilya, mabati gyapon nato bisan wala natong biso-biso, wala natong handshake kay sa amo diri sa simbahan, sa setting sa simbahan, ang amo nga pagtimbaya ay magkuan man mi kanang among giingon Christian greetings nga ang kamot diri sa dughan unya mubaw, good morning, mo na ang amo, pero mabati na mo ang kainit gihapon sa amo nga panaghiusa diha sa iglesia. Og ang pulong sa Dios nagahatag usab kanato og dugang paglig-on ilabi na sa atong pagsunod sa mga patakaran sa atong gobyerno. Makita kini sa Roma 13:1. Kinahanglan ang tanang mga tawo magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa pagkagamhanan kay walay laing pagbulutan gawas sa gikan sa Dios ug karon nga mga tinukod sa Dios. So kini nga mga butanga naghatag kanato og dugang nga pagiya nga dili kita masinupakon kay ang tanang mga masinupakon mao ni kasagaran matakdan sa COVID-19. Ug labi na sa ato nga kahadlok ang ato nga Ginoo pinagi sa iyang mga pulong nag-ingon usab diha sa Isaias 41:10 nag-ingon, ayaw kahadlok kay maguban ako kanimo, ayaw kabalaka kay ako mao ang imong Dios, lig-unon ug bantayan ko ikaw. So ang kahadlok nga maoy mo hatag kanato og kaluya sa atong adlaw-adlaw, dili na kana maoy bation nato kundi ang kalig-on diha sa atong pagtuo nga ang Dios mong ato nga magbalantay, ang Dios mao ang magapahalayo kanato gikan niining maong balatian. Tinuod jud mga igsoon kanang inyong gisulti nga kahadlukan gyud nato ning COVID virus kay daghan na kayo ang natakbuyan niini sa tibuok kalibutan. Dili lang diri sa Pilipinas pero sa tibuok kalibutan na yun. Kaning ang atong gobyerno nagtakda og mga protocols, no, aron ang tumong niini aron pagkontrol sa takod sa virus. O gipahimangnoan kita kanunay nga manghugas ta og kamot kanunay, magsuot tag face mask, magsuot tag face shield o mag-observe tag physical distancing labi na kung anata sa daghang mga tao. O gawas niya na nga protocol nga atong i-practice, kinahanglan mahibalusad ta sa sintomas sa usa ka tawo nga naay COVID kay bisig naa na ni sa atong panimalay unya wala ta masayod. Una, kung ang usa ka COVID patient ta say kalintura. Ikaduha na say ubo. Ikatulo, magsakit ang iyang tutunlan. Unya ang ikaupat kana siyang dali siya maluya, dali sa kapuyon. O ang ikalima, maglisod siya ginhawa. Kung kani nga mga sintomas makita ninyo sa inyong panimalay o sa usa ka tawo, dapat ato ni siyang i-report diha sa City Health, kundili sa DOH, kundili sa atong barangay. Kay parang rescue dahil ni siya nga tao o ma-isolate siya. Parang dili mo spread ang COVID virus.
Sa among panimalay nami protocol nga kung gikan ka sa gawa sa palengke, gikan ka sa tindahan o sa mall ana, bawal ang mosulod og diretso sa balay. Kinahanglan nga imong hukason ang imong sinina, dit naman may gamay nga room sa likod sa balay, imong hukason dito o ang imong hinubuan, imong huluman og sabon kundi ilabhan dayon. So para sa ko hasol na kay ni senior na ta. Usay mo gawas ko og kaduha sa ko mang laba. So mo nang hasulan ako niini. Pero sa ako sang gibalanse no, kung dili ko na ako nihimuon, delikado pod ang akong banay. Gani ang akong anak katong nagtrabaho sa bangko, na expose ang bangko o na-isolate siya karon sa among balay sa dito ra pud sa second floor na mo gi-isolate. Pero akong gipangutana siya kaniyang buntag ug kumusta man, wala man daw siya gibati niya. Ginamonitor man pud sila sa kanang mga contact tracers bitaw. Kanunay day na sila magmonitor. So lipay pud ta kay ang gobyerno matinud-anon pud diha sa ilahang ilahang concern sa mga katawhan. Kung kinasing-kasing yun natin sundo no, ang kaning mga protocol, so yan, hibalo na takin sa mga tawhana nga nay sintomas sa COVID, makainggit nga makuha gini siya. Dili man siguro totally ni siya ma-eradicate, pero muhinay yun ang pagtakod sa virus. Unya, maabtan pa nato ng vaccine nga gina-prepare na sa gobyerno. Kaya ako, og naana na magpa-vaccine ko. Di ko magduha-duha nga mo magpa-vaccine. O mawala na sa dangatong kahadlok, wala atong kahingawa o kahigwaos. O pulihan kini sa lig-on nga pagtuo o pagligon nga pagtuo og dili matarog. Og makaingon kita sa Roma 8:13 nag-ingon kung dapig ka nato ang Dios, kinsay makigbatok ka nato. Sa panahon karon sa pandemya o gitawag nga COVID-19 virus kini nga dili masabtan kay mutakboy diri kanato nga walay hinungdan. Kahadlok ug kalisang atong gisagubang busa mga higala atong pangandaman, health protocol atong dampan aron kita malikay sa kadautan. Labi na gayud sa mga gagmayng kabataan ug mga katigulangan, stay at home para virus malikayan. So ang atong buhaton, salig sa Ginoo para tanan mawagtang. Tungod ni ining daghang mga Kristohanon ang nakat-on nga bisan pa man sa presensya sa Espiritu Santo nga kanunay atong kauban, usahay maluya gayud kita mubati tag kaluya ug kakapoy. Diha sa pagpaubos kinahanglan daw nato ang atong kapildihan kay ang Ginoo kanunay natong kauban. Ang pulong sa Ginoo nagaingon sa Hebreo 11:6, walay makapahimuot sa Dios kung walay pagtuo. Kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya. Busa mga higala, padayon sa paghupot o pagsalig sa buhing Diyos o atong pahiladman kay siya ang atong dalangpanan sa tanang panahon o magahatag kanato og kalinaw o mapapas ang atong kabalaka. Busa hupot, pagsalig o pagtuo diha kang Hesukristo nga atong buhing Diyos. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalang pa.